Mao kini ang saad sa Ginoo mga kaigsuonan, kung kita mutuo ug mosalig diha kaniya. Basahon nato kini mga igsuon dinhi sa Salmo kapitulo 91 nagasugod sa 14 hangtod 16. Mao kini ang giingon mga igsuon. Tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Ipahiluna ko siya sa itaas, tungod kay naila niya ang akong ngalan. 15. Kanako magatawag siya, ug ako mutubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya, ug akong pagapasidunggan siya. 16. Akong pagatagbawon siya sa hataas nga kinabuhi, ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Mao kini ang saad sa atong Ginoo mga kaigsuonan, nga kung kita kuno muila diha kaniya, mutuo ug musalig diha kaniya, iya gayud kitang pagatabangan mga igsuon, dili ta niya pagapasagdan, ug iya kitang pagaluwason. Ingon ana ta kahinigugma sa Ginoo mga kaigsuonan, basta ato lang gyud ihatag ang atong pagsalig diha kaniya, kung mutuo lang gyud kita diha kaniya, dili ug dili gyud ta niya pasagdan mga igsuon. Sa bisan unsa pa man nga mga kalisdanan nga maagian nato sa kinabuhi mga igsuon, nakakita ang Ginoo sa ato ug dili ta niya pasagdan basta kay mingtuo ug misalig kita diha kaniya. Maora ni akong ikapaambit sa inyo mga igsuon. Daghan kayong salamat. God bless us always.